Kaniadto sa bag-o kapang nito sa Ginoo, daw full charge ka sa Espiritu. Kanunay nagmalasigong sa iyang buluhaton, sa paglabay sa taas nga panahon. Daw nawala ka sa paglaom, lubat na ba ang pagtungo? Mag-recharge ka sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan mapuno kita sa balang Espiritu, aron makapadayon sa atong buluhaton, hangtod sa pag-abot sa atong agalon. Kung may pagtuo ka sa imong Dios, buhatan na isulti ang kamatuoran. Kay aron dili ka paninlan sa dugo sa imong silingan. Dili ka magmaluya, buhaton mo ang tanan. Lumat na ba ang pagtuo? Mag-recharge ka sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan mapuno kita sa balang Espiritu, aron makapadayon sa atong buluhaton, hangtod sa pag-abot sa atong agalon. Ang Biblia, ang imong cellphone, kontak kanunay sa atong agalon, nga mao si Jesus. Lubat na ba ang pagtungo? Mag-recharge ka sa pulong sa Ginoo. Sa pag-abot sa atong agalon, hangtod sa pag-abot sa atong agalon, hangtod sa pag-abot sa